Sa topic na larawan, 15 minutos sa unang pamahayag ug ang ikaduha mausab 15 minutos. Pagsunod ana dayon mo dayong summary. 10 minutos matag usa kanila nga mamahayag. 10 minutos po ang ikaduhang mamahayag. O diri sa ikaduhang topic, in True Church, 15 minutos gihapon sa unang mamahayag o sa ikaduhang mamahayag, maor gihapon 15 minutos o 10 minutos matag isa kanila. So, ato nang sugdan. Ang unang mamahayag sa larawan, atong i-welcome ang Catholic Faith Defender, Bro Alan Mijares. Daghang salamat atong sinahod nga tigpayla, itong moderator. So sa ato mga kaigsunan nga ni Akaron, ilaban niya kayo sa Tagbalay na mao'y nag-facilitate aron mapahigayon kini maong dakelo sa pagtuo. Sa mga Adventista, kung kinsa man ang inyong leader, akong pagtahod kaninyong tanan, uban sa mga membro ni IDE, o sa akong mga kaubanan sa Catholic Faith Defenders, Catholic Crusade Ministry, o uban pa, labi na sa nagtanaw kanato karon, so akong pagtahod kaninyong tanan. O ilabi na sa kura paroko nato dinhi sa Kabadbaran City. Sa tanan nga nakalingi sa atong simbahan na mo'y naghatag kanato pag o sa akong National Spiritual Director, Reverend Father Joseph Audiencia SVD, na nakabase sa Diocese of Bipil. Nag-response ako niining maong pagpabalog mahitungod sa larawan gumikan kay ako gituhan nga kini usa ka relihiyoso nga dialogo. Inigsoon, inaghat sa gugma, ug ang akong pagbarog, iniyahan ako sa dokumento sa Second Vatican Council sa 16 Documents Declaration on Non-Christian Religion, even Christian sect, mga sikta. A declaration on the relationship of the Church to non-Christian religion. It states that God speaks to other religion and the church should engage dialogue with them. Lucas Kapitulo 9, versikulo 49 ngadto sa 50. Nangutana si Juan, adunay mga tao nga nagsangyaw dito. Nagayo silang masakiton. Naghimo silang mga milagro. Amo ba silang didan? O si Jesus miingon, pasagdi lang sila. Kay kung dili sila bato kanato, dapig sila kanato. Munang gituruan ako nga niini nga puro, makabaton ka mong kahayag, mahitungod sa among gibarugan, tatawan o sumala sa mga dokumento sa among simbahan, specifically ang Catechism of the Catholic Church, ang among dokumento nagtugan sa 2132 nga kining larawan usa lang kini ka prototype para kanamo. Ianaw kami pag-venerate nga dili namo isipon nga Dios. Kung prototype meaning wala kami mag-venerate sa larawan kung dili ang among gipasidunggan mao mismo gayud ang gilarawanan. Mao kini ang among pagtulunan. Wala kami mag-isip og mga Dios sa tanan nga adunay mata. Sumala pa sa Salmo 115 sitting ngadto sa 15, Salmo 135:13 ngadto sa 15 nga adunay mata apan dili makita. Adunay bakbak apan dili makasulti. Adunay tiil apan dili makalakaw. Adunay dalunggan apan dili makadungo.
wala kami mo apply na natungod kay nasayod kita kung kinsa ka na. 46:1 sa Isaias dosari 11. Lisi nga kana sila kama 33 mga larawan man ni Baal, ni Bil ug sa mga Diyos. Mao na nga namo balik ko na ko prototype ug kana akong pabarugon dinhi kung gitugot ba sa Ginoo nga adunay himuon nga larawan kung ang Dios nagtugot ba kini. Ang unang teksto nga ako mablihan kay siya mismo man ang naghimo. Sumala sa Henesis kapitulo 1 versikulo 26 ngadto sa 27. Nga ang tao ihimo niya sumala sa iyang image, sumala sa iyang larawan. Sa ato ba ang Diyos mismo niingon nga kitang mga tao larawan kita niya. O na nga dili kita pagkalikay, kuwato kita sa The Voice Bible nga kaning image ang gigamit ng all people. So kung people meaning daghang nga tao, pero people's a group of individual, a group of people, another group, na grupo-grupo nga mga tao. Mao na nga kini ako kining unang nagigamit tungod kay kita nga tao larawan ug wa masayo. Si San Pablo sa iyang sulat sa Colosas kapitulo 1 versikulo 15 mahitungod kang Kristo na si Kristo di ay mao ang larawan sa dili makita nga Dios. Tungod kay sumala sa Roma 9:5 na ilaha ang mga patriarka ug sa ilang kaliwatan na tao si Kristo nga mao ang Dios. Sa ato ba si Kristo tao ug sumala sa Genesis 1:26-27 ang tao larawan sa Dios ug si Kristo kay tao siya ang larawan sa dili makita nga Dios. Ang ikaduha, nagtugot ba ang Dios nga magkulit og larawan? 2 Kronikas 3:10 nagtugot siya mismo. O kini mga larawan nga magkinulit gibutang kini dito sa templo. Sumala sa Ezekiel kapitulo 41 versikulo 17 ngadto sa 20. Ang bungbong sa templo gikan sa sulod hangtod sa salog hangtod sa ibabaw gikulitan kini og mga larawan. May naong sa mananap, may naong sa tao, ay may naong man sa leon. So gikulit kini sa tibuok palibot sa templo. So kining templo gisgutan kini sa 2 Kronikas City 11:16 na kining templo dito nato ang Dios simbahon hangtod sa kahangturan. So gipili o kining templo din simbahon ako din. Mao na nga ang mga templo sa simbahan dabong Katoliko aduna gayoy mga larawan. O kung atong tanawon diha sa among pag-ila isip mga Katoliko ngabot namong ipaabot dito kanit balik ko na wala kami mag-isip og Dios niya ang mga larawan nga naa sa among mga templo sa among simbahan. O kining larawan bisag gani ang salapi. Sumala pa sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 22 versikulo 19 ngadto sa 22 niingon si Jesus tagaya ko niyo kwarta denaryo kang kinsa bang larawan ang anaa ni anang salapi. So sa kalarawan sa emperador matod man ni Jesus ihatag ni Caesar ang iya ni Caesar ug ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Mao nga kanang larawan sa kwarta dili pwede nga atong lang himuon kay naa siya ay mata kay naa may mga larawan diya sa presidente.
na ato nag-ingnon nga Dios. Mao kada bidyong of exchange. Kinahanglan na ay larawan. Ang bago nato karon nga usa ka libo, dili na naong sa tao, naong na sa mananap. Mao na dito sa Ezekiel dahil naong sa hayop, sa leon. Tugod kay kini ikinahanglan nato. Pero kung isipon nato nga Dios, dili kada mo'y pagtulundan sa simbahan. Wala kami magtudlo, sumala pa sa dokumento sa Katekismo of the Catholic Church ka ako giingon sa unahan. Wala gitudlo namo nga kinihimuon gyud namo nga Dios. So, kining larawan, matod pa sa Bagong Testamento. Kung ang mga tao, kini mga larawan, kitang tanan sa Dios, sa Bagong Testamento, sa Open Edition ng Biblia, unang Korinto, Kapitulo 15, versikulo 49, maingon nga, dalahon nato ang palangit nun, dalahon usab nato ang mga larawan ngayon tanon. Maunang dili masayok ang atong celebration nga aduna gayoy pasidugog sa tanan nga mga opisyalis diha sa larawan ug monumento ni Dr. Jose Rizal. Aduna siya mata diha sa mga Rizal Park. Dili siya makakita. Depende na kana kung yun sa nato pag-apply. Kaya kung himo natong Diyos si Rizal, mamiligro kita diha sa kasuguan sa Diyos. Remaining time, 5 minutes. Apan, ang paghatag og 21 gansalot diha sa daing mata nga anaa diha bantayog tugod kay sila mga bayani nga nagula sa ilang dugo aron makabuton kitang demokrasya, dili kita makalikay, ug dili kita makapugong. Ginaselebrate ka na uban sa paghanad og mga bulak. Panahon sa Independence Day ug sa Rizal Day. Tungod kay ang Biblia nagingon sa Ecclesiasticus Kapitulo 44, versikulo 1 ngadto sa 2 kamaotso, kama 10. Na adunay mga tao nga higihilumduman pa sila. Ang ilang mga kabantog nagpabilin pa ug ang mga tao naghandom pa kanila hangtod ning mga panahon. So dili kita makapugong ka adunay stand ng atong government sa Roma 13:17. Adunay mga namunuan. O kining larawan isip prototype. Gisgutan kini sa basahon sa kinaadman. Kapitulo 16, versikulo 6 ngadto sa 7. Nga kadtong bitin nga tumbaga sa Números 21:8. Kagiisa di boses dito sa kamingawan. Nga ang tanan nahipatan nining bitin maluwas umutan-aw din. Ang kadtong larawana sa bitin nga tumbaga sumala pa sa kinaadman ni Solomon 16:7. Nga ang mga tao nga luwas dili tungod sa ilang nakita, tungod sa Dios nga mao gayud mismo ang tuburan niini. Mao nang prototype. Ang gilarawanan mismo. Mao na ang maong larawan sa bitin nga gipahimo mismo sa Dios. Kaya ang Dios dili man gayud siya, dili mausab. Sumala pa sa 5:48, God is perfect. O kining Dios nga perfecto. Dili man gayud siya ay perfect, dili siya masayop. Sa ato pa wala siya masayop sa iyang gisulti nga magpahimo siya ang larawan sa mga kerubin. Sumala pa sa kung gisgutan nga teksto sa unahan, wala siya masayop niini. Apan ang mga tao depende lang giyon sa nila pag-aplikar. Pasig dili sila guided sa mga teaching niini. Mao na nga kining Ginoo nga dili masayop, wala siya masayop nga nagpahimo siya ning larawan sa kerubin, larawan sa anghel. Kadiin bisa kadunay mata kini mga larawan sa kerubin, dili makita, pero dili man masayop ang Ginoo. Og subala pa
sa Salmo 119:81, mulungtad hangtod sa kahangturan ang akong mga pulong ug tumanon ko kini kaninyo. Sa ato pa, mulungtad hangtod sa kahangturan. Dili siya masayo. Kung adunay mga giskutan niya tungod sa mga tao nga iyang giluwas, gagihimo ng Dios ang manarawan, sumala sa Exodo 20, gagihimo niyang kasubuan, apan dili siya masayo. 2 minutes. Kay perfect siya. Gagipahimo niya kining larawan sa makirubin. Dili pwede nga ako sa katikso sa Biblia ko, insakto ako sa sayo. Pareho kini insakto mapulong sa Dios. Kaya ang Dios mismo mauman ang nagpahimo diining larawan sa kirubin. O didto sa templo, naidaghang mga larawan, sumala pa sa teksto atong ginitok sa unahan. O didto sa templo, simbahon siya. Didto sa templo, ang katawan magsimba kaniya o patalinghugan niya. Lisod po ko ang templo, walay mga larawan. Kaya mao kini ang ginitali. Mao na nga kining larawan nga anaa sa simbahang Katoliko. Gusto namong ipaabot kaninyo nga mga igsoon namo nga mga pinangga, nga mga sabadista. Ayaw intaw ninyo ibutang ang inyong gihuna-huna nga mo'y among pagtulunan. Nagihimo namong Dios ng mga larawan. 1 minute. Wala kami maghimo ni ana. Guided kami sa among magisterium 18-17 sa Ebanghelyo ni San Mateo mo nagigamit na ako paghuna. Kay kaming mga Catholic faith defender, igo lamang kaming muriiko. Kung adunay pagpakigbatok sumala pa sa Lucas 9:48 kadto 50 sa Espiritu Bicubinism, dili man gayud kami tungod kay kitang tanan gusto nga magkahigugmaay. Ang Ginoo mismo nagsugo kanato niana. Apan ang among mahimo, igo kaming mo explain sa mga false accusation. Dili na mo gusto madunggan kaninyo nga inyong himuong nga kami nagsimbag Dios. Sa inyong hunahuna kung mauna, apan kami makatubig wala namo ta nagibuhat. Kay klaro ang among mga veneration na prototype para sa mga Santos Dolia, para sa mga Bereniter Dolia, para sa Dios Latria, ug aduna tanay ibugaton kung asa kami dapit diha kung adunay mga larawan. Para kang Dr. Jose Rizal, Roma 13:17, gobyerno ka na. Alang-alang Tayo. ako ng ingno ng mga tao na dili ta mo apil niya na labi ng empleyado kita. Daghang salamat ug maayong udto hapon sa tanan. Salamat, Brother Alan Mihares. Ang atong unang mamahayag. Salamat kayo, bro. O karon di na nato dugayon ang ikaduhang mamahayag. Dinhi sa Seventh-day Adventist Reform, atong welcomes si Lemuel Vibay. Bro, imo na gining panahon. Masugod imong time bro sa dihang mo tulog ka. Okay, maayong hapon sa tanan nga naa diri. Giday nato ang Dios nini nga higayon tungod kay naghatag siya og maayong panahon nakaabot pud ta diri nga luwas sa mga kakulian. Walay kakulian nga ning dangat sa ato nga kaabot ta diri. Gipasalamatan pud nako ang ilagay ang tagiya aning compound dinhi, no. Dalagon kayong Dios nga nakaplastar ta maayo tong paglingkod o niya murag nakamatikod ko nga usa ni siya nga pamaagi nga madungog pa nato ang tulong sa Dios tungod kay moabot man gud ang panahon nga kining tulong sa Ginoo di na nato madungog nya sa dihang wala na ni siya usa ka mangita ang mga tao. Tama na mga kaigsunan nga
Gani, maingon ko nga dili kayo ko interesado labi na maghisgot na og debate nga makadungog og mga faith defender. Dili kay ko interesado ana. Sunod sa 30 ka tuig wa ako ning apil ana. Muna kini ako mga kauban na balaka na sila nga indog man ko diri wa para ba ko apil ani. Nang muna nga di bali no. Ang importante sa ato nga ipamahayag ra man siya. Kay naunsa nang naadiha sa atong atubangan pahayag guys sa pagtuo. Moro na siya, no? Parang ako napahayag lang, ay ako lang po ni siyang sabton. Sa kamubo sa ako ang time igsoon, moro po na kamubo ang akong ikahatag. Kaya kung usaon tayo sa kaadlaw, apati naghanag yung ikahatag. Pero kayang minuto pating gamaya ra, so sundan na nato ni siya. So, bahin sa larawan, nalungog nato ang pamahayag sa atong igsoon, nga makaingon pang wa man day problema, no? Kaya wa man day na nagisimba. Magibutang raman na diha nga unsa ka ng pagkabutanga. So, okay ra kay na. Pero atong tagaag pagtagad ang gisulti sa Dios. Dahil niya gilitok nga ang Dios di gyud masayo. Kitang tanan nagtuwa na. Ang Dios bisan unsa iyang buhaton di gyud siya masayo. Kay kung masayo ang Dios na wala tay kasiguruhan, no? Kung masayo ang Dios. Dito sa paghapag niya sa napulo ka sugo. Unya niyang gihapagan ang iyang katawhan nga Israel. So, timanan na ito ha, nga niyang gitagaan iyang katawhan nga Israel. So, ang dili niya katawhan, wala po gi-appeal niya diri. Namun ang dili siguro niya katawhan, pwede magpili siya. Unsay iyang himuon, unsay iyang himuon sa pagsunod, or musunod ba siya or dili, wala na problema. No? Exodus, Kapitulo 20. Versikulo 1, ipadayon na to sa nagang Dios, bisulti ning tanan sa mga pulong nagaingon, ako mo si Jehovah, nga imong Dios, nga nagabawi ka nimo gikan sa yuta sa Ehipto, gikan sa balay sa pagkaulikod. Tres, dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. 4, alang kanimo dili ka magbaton og usa ka larawan nga linilok bisan dagway sa bisan unsang butanga nga atoa sa itaas sa langit kun dinhi sa ilalom sa yuta kun naa sa tubig o ilalom sa yuta. So pwede siguro ka makahimo kung gawas na aning gisutan diri. Gikan ba ka ni sa Mars ug asa ba ka na nga larawan, pero kung ibabaw man sa langit, ilalom sa yuta, ibaa sa dagat, ilalom sa dagat, na di ta pwedeng makahimo. Ang Dios nagsugo ana og sa pagsugo sa Dios ana, wa gyud masayop ang Dios. 5, dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila, ni magalagad kanila. Kay ako ang aboghuan nga Dios nga nagaduaw sa paggadawtan sa mga mahansay. Ibabaw sa mga anak, ibabaw sa ikatulog, ibabaw sa ikapagkakaliwatan nga nagadumot ka nako, no? Ang Dios aboguhan. Nga to misis gani, nagdala lang naglarawan sa babae, ang mga bana, litrato ra ginay makitaan nga naspitaka sa tong asawa ba. Grabe mga aboguhan kinsa na. Ang Dios ingon ana. Ang larawan lang na siya, pero grabe, kaabubuan kayo ang Dios. Na mga kaigsunan din man sa daang testamento, daang tugon, mga sa Leviticus 19 versikulo 4, do not turn to idol, nor make yourselves model gods. Bisan pa sa atong kaugalingon, dili ta mahimong Dios ngadto sa mga tao. Deuteronomy 27 versikulo 15, no? Curse is the one who makes a carved or modeled image. No, tinunglo ang tao nga maghimo niya na. Salmo 115, gibasa na sa atong igsoon. Way kapuslanan magina, kay naay mata di kad kita, naay dalunggan di kadungog. Unya naay tiil di man kalakaw, naay kamot gawa, way gamit, no? Unya ang maghimo kuno ana, mahisama sila ana, mahitabo nga murag isa tuwa di nakagap di nakalihok. Unya giisay-isay nagmaayo ni Isaias, ano ni Salmista David. So dirita sa sulat ni Isaias, no? Those who make idol are futile, and their precious things shall not profit. Muna igsoon kung atong tanawon dinhi, ang Dios nga nagdili, wa gyud siya masayo. Manangamingon si Apostol Pablo sa Roma Kapitulo 9, versikulo 20, kinsa man ka tawo magtubag-tubag sa Dios. Ang muli pasabot, kung unsay gisugo sa Dios, sunda siya. Pag mayon ang Dios pagbuhat, buhat na. Kaya para na ko igsoon kung naay Dios, pero di lang kung pasali ka ng damgo. Kung magdamgo ko ba, mayon ang Dios, oy, Lemuel, pagbuhat og larawan, ibutang da sa mga altar, unya, muna, tahura na.
kung naay Dios karon nga mo sugo nako mabuhat yung kaigsoon. Nga naman, Diyos na nagbuhat, Diyos na nagsugo, jadi ka mabuhat. Ang pagpatay, bawal sa napulo ka sugo, kung atong ipadayon sa pagbasa ang napulo ka sugo. Pero panahon sa Israel, sa iyo sa Diyos, tatya na, giraha na. Amo na igsoon nga kung naay Dios magsugo lagi, di kong balibad, bisag hadlok sino kay manunggab na mapugos tag panunggab. Pero ang timan iha, kung ang Diyos nagsugo nimo, sunda. Kay ang Diyos nagsugo sa Israel, gisunod nila. Naghimog kirubin, gibutang dito sa templo, gibutang dito sa tabernakulo, naa dito'y kirubin, nagpulit sila, bulawan, silver ang ilang gikulit. Nganong misunod sila, kinsa nagsugo? Ang Diyos mo ay nagsugo, ang Diyos dili masayo. Ayaw pasingin lang Diyos. Ano sa man ang Diyos? So nagbawal siya po yung nagpasugo. Noon sa man siya, mukumplinta sa Diyos, na siya ang pag-iya sa tibuok universo, ayaw sukul-sukul sa Diyos. Muna gayon ni Apostol Pablo. Now, igsoon, mangutan na ta, kay mabuo lagi kaya itong panahon, dito sa bagong testamento. No, sa dito sa bago na, hinagi naman itong karaan. Sa Old Testament, nagsugo ang Diyos, nagpatindog og kanang bitin, tumbaga, gipulit, o niya, ipatanaw sa mga tao. No? Niya, tama to. Kato, simbolo lang to siya sa gahom sa Diyos na mututok adto maluwas. Pero ang pangtana, sa bagong testamento, nagpadayon ba to siya? Okay, padayon ta. Unang Korinto, Kapitulo 10, versikulo 14, flee from idolatry. Bulag kamo, palayo kamo, ni anang mga Diyos-Diyos. Galatia 5, 19, versikulo 21, idolatry will not inherit the kingdom of God. Ang mga nagbaton o Diyos-Diyos, dili makapanunod sa gingharian sa Diyos. Efeso 5, versikulo 5, no fornicator, or idolater has any inheritance in the kingdom of God. Wala makighilawason, simbag Diyos, no? Di yun silang makapanunod sa gingharian sa Diyos. Kolosas 3, versikulo 5, inahanglan, isalikway kanang mga Diyos. Adto taigsoon sa katapusang libro sa Biblia. No, konklusyon naman ni siya. Kay katapusang Biblia, Revelation, pinadayag, mauna ni siya, gi-conclude na, unsay pinakaminsay sa Dios, gikan sa sinugdanan, hangtod di anang panahona. No? Revelation chapter 21, verse 8, no? Idolaters shall have their part in the lake of burn with fire. Unsa raw kunay madawat, maangko nagtong mga nagsimbag Diyos, ang ilang madawat mao ang linaw nga kalayo nga mao ang impyerno. Human ining bagong testamento, kung naapay mensahe ang Dios nga ihatag para sa iyang katawhan, nga pwede na putang magkulit, pwede na putang magbaton diha, ibutang nato diha sa balay, ibutang diha sa altar, pagkalasay sa hapon, mo adto tayo ito, o niya, sa atong isulti din ha, no? Ang Ginoo lang igsoon may maghukom, di man gyud ta makahukom sa mga tao nga nagbato na nganong gibutang na diha. Na para nako ingon salmista David, wa maginay gamit. Ang gani na makadungtag ng trahedya, ilang gidaladala to mga dagkong rebulto dito sa tubig, no? Nagtubungog na to sa bulakan kaniadto. Wa gyud makaluwas ang Dios igsoon nga naman. Wa lagi siya kuan gyud siya kanang unable, no? Wala gyud siya mahimo. Bisa na lang siguro 5 minutes. bisa na lang unta siguro unsa bagay mahimo niya para sa mga tao. Wala gyud mahimo igsoon. Akong usbon. Ang Dios nagsugo sa karaang Israel nga maghimo sila larawan. Ang gisugo sa Dios ang iyang katawhan. Giingnan po sa Dios, dili mo magbaton. Pero sa panahon nga suguon sila, kinahanglan gyud silang mosunod. Kay kung di suguon ka sa Dios, unya di ka mosunod, saan ka sa Dios? Patyon ka sa Dios. Nga naman, gahi kag ulo. Di sugo ka na, unya di ka mosunod. Namo na mga kaigsunan, ang akong pangutana, kinsay gisugo nato karon sa atong panahon nga naabtan sa katapusang mga adlaw nga sumala pa sa sulat ni Apostol Pablo nga kadtong panaw sa karaang Israel. Mao to'y leksyon para sa atong panahon nga naabtan sa katapusang panahon. Pero katong ilang panaw para man to sa ato,
pero walay record dito si Apostol Pablo nga magkulit-kulit pug taog larawan sama sa ilang gibuhat dito sa kamingawan nga nagkulit sila. Ang ipasundog lang, ipalantaw lang ni Apostol Pablo sa ato nga di ta magbagulbol sa pagkaon o uban pang mga butang, mga kailibgon, dili ta magbagulbol sama sa gibuhat sa mga karaang Israel nga dito sa kamingawan gipangpatay sila sa Dios, no? No, ano mga kaigsunan, nga akong punto lang mao ni siya. Ang bagong tugon wala gyud ni problema anang daang tugon. 100% gituhuan na mo ng mga teksto diha sa Biblia nga ang Dios nagsugo. Pero kung ang Dios nagsugo, siya pud ang nagdili. No? Kaya ang Dios man ang nagdili sa panahon nga gidid-an ta, muundang na pud ta. No? Unya ang problema lang kay di man gyud ta mo isugo sa Dios nga hala. Karong panahon sa katapusang mga adlaw na pagbuhat po mo larawan, ibutang po na nyo diha, i-display po na ninyo din ha. O niya, o kung sa mga orasa mo nga mag-saryo ba, o kung sa'y tawag, mag-ampo, ipahinungod ninyo inyong ampo, pero ayaw naghuna-huna ang Diyos, Diyos na, kay ito ay Diyos sa langit, nga labaw sa tanan. Yes, no, tama kong giingon ni Brad, nga wala silang nagtuwa na nga Diyos. Kaya di man yun na Diyos. Unsa na siya? Diyos, Diyos. Pero sumala sa Exodo Kapitulo 20, pwede ba ang Diyos, Diyos? Dili yun pwede. Ang nagbuhat ana kung sa giyon sa atong gibasa, dili gyud siyang makapanunod sa gingharian sa Dios sumala sa gisulat dinha sa Bagong Testamento. Now, mga kaigsuonan nga kami, wala ginahon na nga muingon mi nga ang atong iglesia, ang atong grupo, pwede na no, nga magbaton mo din ha, isabi na mo liho, hindi nakakita, na naibutang na din ha, pero ay lang inyong isipan na nga Dios. No, wala mi nag-encourage sa wala mi nagtudlo ana kundi i-dispute pa namo na siya tungod kay ang napulo ka sugo nga gihatag sa Dios sa iyang katawhan dili gyud pwedeng magbaton, no? Kung gani ato miagi ang Dios ang naghatag sa pagkaon, siya mo'y nagdili, pero kinsa may gitagaan niya pagdili atong pagkaon kadto lagi iyang katawhan ra, pero ang dili apil na wala pud to niya gi-apil ganitan. Nakakala na kasimple. Tinala lang na kasimple mga kaigsunan ang pulong sa Dios, no? Nga kung suguon pa sa Dios direkta ano man sa panahon ni Moses, ang gitawag ko siya actual nga command sa Dios, theocratic government, direct command from God nga ipabubuhat ang isugo niya ang iyang katawhan kay direct man kinahanglan nga musunod sila. Kung kana naaman sa napulo ka sugo nga bawal, dili masayop ang Dios. Nga naman, siya kag-iyas napulo ka sugo, siya nagsugo nimo nga pakya, paghimo ang naglarawan, wala masayop ang Dios mga kaigsunan. Pero usuna ko sa New Testament, naataba ang paghimo og larawan nga pwede sa mga nag-angkon nga katawhan sa Dios. Na mga kaigsunan na sa among belief, no, mao pud na siya ang among gituhuan. Muna nga girespeto pud namo kung unsa man ang inyong pagtulunan, girespeto namo na siya. No, kay ngano man dili man ta pwedeng mag-judge, no, sa tagsa nato. Kita tagsa mo atubang man ta sa hukom, no, sa matarong nga hukom sa Dios. Unya kita ra po'y manubag ana sa Dios sa adlaw sa panudya. Namo na ang igsoon nga diha lang po kukutob sa ako nang gikaingon kung usaon ta ni kadlaw na perting daghan ang ako maisgutan na ito aning larawan. Pero kay 15 minutes na, maura po ito kamubo, ang among ikapahayag sa inyo, mahitungod niya ng larawan, kung gitugot ba o dili ba, pwede ba na nato dilabi na sa atong panahon. Wala ni oras. Okay, so dagang kayong salamat mga kaigsunan, no? So dagang kayong Diyos niya nga oras tungod kay, ako man kung nakita nga medyo, linaw ra po nga style, medyo okay lang po, at least nakapamahayag. Kaya ang nato laging topic diha, pahayagay man lagi sa pagtuo, maunay pagtuo namo mahitungod sa larawan. Nga dili ta pwedeng mubuhat kay wala ta gisugo sa Dios. Ang iyang gisugo, Israel. Salamat kayo, Bro Lemuel, tibay sa imong pamahayag sa larawan. Sunod, atong hatagan o 10 minutos si Bro Alan Mijares. Daghang salamat pag-usap.
o igsoong Lidwell pinakatibay o sa tibay lang. Salamat sa inyong response sa tihini, sa mga nag-response sa tunihini. Juan 8:32, mayon sa Jesus, the truth shall set us free. Sa ilang ipadaya, deklaro nila nga hindi sila gusto ng Diyos. Exodo Kapitulo 20, versikulo 1 at 3. Sa atong Katoliko, kapag tulunan, akong ablihan kagaina, ang katikisi mga Catholic Church namin, nga nagdili usap kami, kung dili usap gusto ang among simbahan, kay sipo na mo nga Diyos ang lalawan, kay kada matawag Diyos. Sa ato pa, kung dili ang ato maigsoon gusto Diyos, kami usap dili, kami gusto Diyos. Amen. Ang among gusto maulamang ang mga larawan na adunay kalamigitan sa pagsapwag sa Kristyanismo, ipaghimuan silang larawan. Ug ang ilang dugo ipang-ulat. Ug atong gigabitan dinig teksto sa Ecclesiasticus Kapitulo 44, versikulo 1 at 2, kama-8 kamadis, na ang ilang mga handumanan nagpabiling paghihandong sa mga katawan hantod maning mga panahon. Maubita maginihatag kung kaida o pagbabalandong bisan dili larawan sa mga malaan o mga martir sa simbahan Katoliko, giapil pagani ako ang larawan sa kwarta. Mateo 22:19, 22. O dili lamang larawan sa kwarta katong giapil pagid nako ang larawan ni Dr. Jose Rizal. Tungod kay sumala para sa Ecclesiasticus, ang ilang kabanto ug hadlumanan nagpabilin pa sa mga empleyado sa gobyerno hangtod di mga panahon. Ug nganimo lang Rizalde, dili man na Dios kung ato pagtan-aw ni anang larawan diri sa Dios sa ato una-una. Dili kana mo igihuna-una ni anang nangapil. Sa ira paghandog niya, sa among pagtan-aw sa larawan sa mga santos, sa 12 ka mga apostoles, Matthew 10, 1-2, sige pili kini ni Kristo kaya gipalakaw ang mga disipulo. Lucas 10, 1-2, panusa 10, na anaa sila yung mga larawan. Tungkol kay gusto lamang handumon ang ilang mga kinabuhi na nakapasal sila sa pugno, isip ang Kristiyanos, kamisunod sila ng Kristo. Sa ako ng gingon, veritas, liberabit, boss, the truth, siyang sit as free. Kung anahat anato ang kamatuoran, gawas nun man kita. Sa ato gawas nun kami, kung nang guided sa mga teaching sa simbahan, damong ipaabot na wala na yun Diyos sa simbahan Katoliko. Tungod kay sa ako lang ikain, identified ka na ang silabahan, sibil sa astro. Kapay larawan sa mga sila. Lahi ang sitwasyon sa mga tao sa panahon na nagpahimo ang Diyos diyan, na nagdili siya. Panlahi ang sitwasyon sa liya ang tao sa gusto niya na makapatulog kaluwasan, na nagpahimo siya larawan sa bitin na tumbaga sumala sa Numeros 21. So kini, i-prefigure kini, Numeros 21. Giisa ni Moses ang larawan sa bitin dito sa Kaminaw. Unsa diya reality ni ini? Diya sa Bagong Testamento, kung sa Bagong Testamento kita, Juan 3:14, maingon nga giisa ni Moses ang larawan sa bitin dito sa Kaminawan, ang anak sa tao, ika-isa usab. Ang usibis ang kinsa ang tanaw kaniya, makabatulog kinabuhi ko lang. Sa Bagong Testamento, dili masayo ang Galacia Kapitulo 3, versikulo 1, buntatan ng tinatipid. Matod pa sa Galacia 3:1, mga humog na mga Galasiano. Kinsa kay nagdamat kaniyo sa pagdili, sa pagtuo si Kristo, ginakudlit, pinanupa sa krus.
Kay kinini ay ginakudlit, pinadupa sa krus, mao di ay ni, ang i-prefigure sa Numerous 21:8 na si Jesus ilansang sa ato pa, gikudlit siya pinadupa sa krus. Mao na, nga kami mo tanaw niya na, prototype. So kung ang pamaagi, kung ang Diyos sa mismo magsugo, kung siya na mismo ang mabuhat, siya ay mag-paint o mga nalawan, andang kita sa pagsunod. Mao ka itong giingon eh, igsuon ka kayo. Gano'n iskutan niya ang nalawan sa pitaka. Ang pumatanawa sa kapikas, masing mga bubo. Mao nang gikinig. Ang saon man nato ning kung ang Ginoo na mismo, kung si Jesus na mismo nga mao ang Dios. Juan Kapitulo 1, versikulo 18. Wala pa kay tao nga nakakita sa Diyos, ang buktong anak na Diyos na pinangga sa amahan. Sabi ba si Jesus ini? Kung si Jesus na mismo ang magpinta, matong panibrat, so ano na nato ni? So, ang Juan Kapitulo 8, versikulo 38 sa Biblia na ingon si Jesus, as I speak, I am painting you a picture of what I have seen. Si Jesus naman eh. So, di pa ta magpinta eh. Kaya kung ang Diyos makahat, mao ang magpinta ako magkansundon. So, nasuwat man eh. Na si Jesus, I am painting you a picture. Sumusunod na tayo. Pero sa ako nang kikaingon, sumala pa sa Ecclesiasticos Kapitulo 15, versikulo 14, gato sa 17, na na kita'y kagawasan, natay free will. Mao na dipindi lang ka na. Basta kay, kung ang statement kaingon na kung ang Diyos na mismo ang bumuhat, wala kita'y mahimo sa pagsunod. So, ang Biblia, ini nga pahagay-hagay, Biblia ay. Anong Biblia, utdo na ito, basa urot. Ano nga makakita, ano sa inaan sa tanang Biblia. Eh, puro man eh, ang nag-translate ni qualify doon kay na butan man sa general public, di pa maligya. So, para sa ako, ginagawat na po ang tanang masuwat niya sa Biblia. Dili ko mamili ko sa Biblia. Unya kagaina sa ato pinangga, isbutan po niya ka na magdaladalag na lawan. Kaya nakaisgot na siya sa mga pahigya. Nga, wala ko nung kana sa baptisan niya. Naunsao na kanato, ni Biblia, nalaaman dili. Kanang dalahon nato, nalawan ng mga langit ng mga nalawan ng yutan. Unang Korinto, Kapitulo 15, versikulo 42. Musa maingon, na atong ginala ang lalawan sa iyong talon. Dalon usap nato ang lalawan sa iyong. Mga nanay magdaladala ni anak. Mga na si Rizal, yung tanon man ang bayani, di na yung kita makapugong niya na ganaman natin sa Biblia. O si Kristo, inakudlit po siya pinalupas sa krus ang balik. So, mauna nga sa ato pinangga ng mga igsuon. Ang ato labang nga ang akong katungdanan, among katungdanan, usamang gusto among mga objectives in order to edify, to help edify and defend our Catholic faith from the polarization of our beloved Protestant brothers and sisters. Ang amo lang yun mga igsoon, matotoo lang din namo ang among pagtuo. Kung wala lang ninyo, himuang Diyos sa among malarawan nili, wag yung si Ibni. Wala yun din mo depends. Apan, kung ang inyo, sama sa kaimulit bro, kaya na respeto sa inyo, kami usap na respeto, sumala pa sa akong previous sa kaya na ano na yung daghan nga gawa sa pundo sila po dito. Amo pa silang lidan, Lucas 9:49, 50, sa Espiritu Bigay Ministry. Sa Second Vatican Council, sa 16 document. Pasag nila sila. Kaya kung dili sila pangtukan nato, dapat sila. Dili lang negosyo. Murag,
Bisan hihigugman na mo, kamo masakitan na nila, hindi ko may pasangilan. So nagsayang mag-Diyos. Kaya yung na ground, Time. makahatag o kalagdagan kaninyo may tungkol sa among pagtong. Salamat. Salamat sa imong 10 minutos nga sa manay, Bro Alan Mijares. O karon ang atong isunod ang 10 minutos nga sa manay sa ikaduhang mamahayag na mo si Bro Limuel Tibay sa karon. Okay. Kita ka mo pala ka mga person, ano, ha? Hindi ba, sa akin yung among mo, medyo mo taas mo, ubos, pero hindi pa sa mo taas gani, nasok ko namin. Okay lang ka ini siya sa amo, no? Ilabi na sa akong ni Brad, ni namahayag, no? Thank you, Brad. Salamat kayo. Dili na ito malikayan, no, sa atong panahon, ano nga, na-agad lang ingon ani. Kaya, kung lang taon din ato sa unang pamilya pa lang nila nung iba, nagkasinabot ko si Abel o si anak si Kayen. Kasinabot sila. Wala, no? Yan. Lain pag itong ilan, kaya nagpasakitay, gipatay, samtaling ato nga, gugma man kaning ato. No? So, wag yung problema ni siya. Diyan ang makita na ito ang punto igsoon nga gikan pa sa tanaman sa Eden. Hangtod sa atong panahon, kining dili kaayo ta nagkasinabot pa. Ang akong pasabot nga, wala pa ta nagkasinabot. So kana na termino, moabot ang time magkasinabot ra ta. Amen. So mo na atong punto igsoon. Tungod lagi sa kamubo lagi sa panahon, muna nga kini bang muna giingon nga bisan siguro si Brad, pasulti ko na ito, di ko sa kasimana, di magmurot niyang istorya. Pero ako asing nagsoon, pinakataas ko sa kadlaw, hurot na. Na mga igsoon nga, bahin sa larawan, kami sigurista ang yun ni kayo. No? Kung sa ibot namang ipasabot nga sigurista, Pag-ingon sa Diyos nga dili, dili yun po. Ayaw iyukbo, di po magyukbo. Ayaw pagbuhat, labo nas pagbuhat. No? Kung sa mga dagwayan, aligid pwede. Gani, doon na tayo gitawag na Christian idolatry. No? Mga tao, idol sa mga tao. Di ko musipa, kung wala ito si Brad, kaya pati lami atong sulti. Imo itong Diyos, no? Tanang butang na imong gihigugma labaw sa Diyos. Kinsa daw na siya? Diyos. No? Kung di ka musimba kay wakay Fortuner, di ka musimba kay wakay nagkintag-kintag na sinina, Diyos na po na mo na gitawag ng modern idolatry. No? Dili lang ng imahin, dili lang ng Santo Niño, uban pa diha nga gikulit, ginabaligya sa mga tao. Tanang butang nga labaw sa atong paghigugma sa Diyos. Gani bingon sa Apostol Pablo nga inyong Diyos, tiyan. Kaya naman lagi, hindi kasunod sa Diyos, kaya ang tiyan lagi, importante gining tiyan. Na mo na ikson, Diyos na to ng tiyan. Na mo na nga di na to na, ingon na ba nga, ayaw pa patulog, Diyos, atubangan ko. Yang atubangan mo, yung imong atong tiyan, naros atong atubangan. Na mo na delikado ikson. Karon, nahipulong ko diri, nga kung nadunggan man ko diri sa ato ang pamahayagay na Bible only, no? Pero yan may Catechism of the Catholic Stamp, may Ecclesiasticus, may Latin Vulgate, sorry, mga referensya, no? Daghan na ito akong nanumog, wala man ko kabasa sa Biblia, na muna nga, wapag ganito ko nakakita na rin, sa kanay forma na, muna nga, tinuod na siya. Yan ako kay Biblia, iksoon, walang ako kadala lagi kay tuwa pagmampun sa Maragosa, tuwa sa akong ugaan. Dito na ako nabasa, santusa ang adlaw nga Sabado o balaan na kini. Uy, Sabado po dito? Dito po itong gamito, no? Kay tuhuan ang ginatutan ng reference. Na manang iksoon bahin sa, kung lagi, ngano, nga sa panahon ni Moses, gisugo sa Dios nga Moses, magpatindog ka o bronze nga atong talanawon ba? Itumoy mo ang tanan nga motanaw ka na. Di napaakon sa nitin o mapaakan man. Diya, maulian, di mamatay. Ngano nga gitubo to siya igsoon, kay ngano man, kay si Jesus Christ wala pa ning anhi, landong lang to siya.
aron makasabot unta ang mga tao nga naa ginuntay tan-aw nato nga original mo tong na prototype lagi pwede to prototype no tan-awan ng bronze gamitin o gamot tan-aw luwas ila tong itanaw ang tanang hitanaw igsoon nabuhi pero katong mo tan-aw napatay na mo na igsoon prototype nagrepresentar kato siya ni Jesus Christ pero pag abot na ni Jesus Christ diri sa ato kay ning anhi namang yon gituuhan na siya sa tibuok kalibutan unsay gingon sa Romanos kapitulo 12 kinahanglan ka bataog katong prototype versikulo 12 nga magatuto kang Jesus nga mao ang magugmad o maghihingpit sa atong pagtuo matungod sa kalipay nga gibutang siya nga tubangan gianto sa krus o sa walay sa pagsabayan sa pagkamakaulaw nini ug karon nagalingkod siya sa tuo diha sa trono sa Dios kinsa atong tutukan ang prototype katong naging original no dili na ta atong larawan no katong hinimo ba kay ning abot na ang original nga mao si Jesus Christ o siya direct nga ato ang simbahan na igsoon o dili na ta pwedeng maagi pag mga prototype diha mga unsa pa dinha ang tinuod igsoon akong malikon no tungod kay gamay lang akong oras so malikon nato diha sa balaod sa Dios na pulo ka sugo Levitico ayaw pagbuhat bisan unsang larawan ayaw pagyukbo unsa man dagwaya ayaw no gisugo sa iyang katawhan muna nga kami kay nag-angkon man lagi nga katawhan sa Dios so amo na siya isunod na muna mga kaigsunan nga pag ingon ni Jesus Christ pag imong mataw Ginoo nalagi nagwagi dito sa imong pulong ikaw lang ito mo igisputan nila imong sa gitubag ni Jesus Christ pasabli sila no isunod ni Brad ka ganina kay kung dili sila bakok nato dapig sila nato kasi mo pasabot ni Jesus Christ kung nagsunod sila nato ato sila pero wa sila nagsunod nato problema lang nila na wala mga kaigsunan ang buong pasabot ni Jesus Christ. Wala mo dyan si Jesus Christ sa mga tao na kung sa ito'y ilahang pagtungo. Gipahinumduman lang ni Jesus Christ na kung nagsunod sila sa ato, sama sa atong pagsunod, ato sila. Na wala igsunan ang buong pasabot, kung nagsunod ta sa pulong sa Diyos, iya ta sa Diyos. No? Muna nga, dili malikayan lagi ang giingon diha sa Matthew City, no? Daghan gyud kay nagtawag sa ngalan sa Ginoo, maluwas pero sila lang nagbuhat sa kabubuton sa amahan nga nasa langit, mao ra tong maluwas. Pero mo to nga wala ko ika-comment adtong mga libro nga gigamit sa atong igsuon diri, no? Kay ang ako laging hibaw-an Biblia raman, pero gisgot mo siya laing mga referensya nagpasabot nga dili mapamatud-an sa Biblia nga atong gigamit. No kanang mga mahitungod sa larawan na dili gyud ta pwede ilabi na sa Kristohanon nga panahon dili ta pwedeng magmatun-ana dili pwedeng muyugbo-ana dili pwedeng ibutang nato na bisan asa kay nganuman mingon si Psalmista David igsoon nga kung maghimo ta na mosimba ta na nila magpasidungog ta na nila mahisama ra unya ta anak nila ang pasabot mawad-an tag kinabuhi sama nila. So, naglaong ko nga, ining simple, nga mga pangahayag, igsoon, ato ang pangasabtan, akong malikon, sigurista lang di, no? Pag-iwan sa una, diya sa bagong tugon, ayaw, kaya nagbuhat ana, di yun makapanunod sa kingharian sa langit. Ang asa may problema, ang magbuhat ana, ang muyukbo ana, o simba ana, o kantong wala, maniguro taoy, dili na lang yun kay, gisugo ta nga, palayo, free from idolatry. No? So, muna mga kaigsunan nga, sa amo lagi no gikausahan sa amo ang pagtulunan nga dili pwede sa bisan unsang dagway sa larawan unsa man na siya nga hinimo ilalo man na siya sa adlaw ibabaw man na siya sa yuta or ilalo man na siya sa tubig sa dagat dili gyud pwede nga ato na siyang ipahaluna butang na nato og mga kanang bang pasidunggan yun nato nakaabot ko dito Vietnam igsoon kada balay dito sa gate naa dito ang ilahang Buddha no Buddha musulod ka silang balay naa dito sa kilid no dito sila ilang ipahinungod dito ang ilang mga paghapangamuyo siguro sa Dios unsa nila no muna mga kaigsunan nga sa ako nang gikaingon tungod kay naamang yun sa napulo kasugo kanya miingon ang Jacobo 2 versikulo 10 siya nga nagabantay sa tibuok kasuguan o niya nakalapas o usa
Unsay mathematics sa Ginoo? 10 minus 1 equals 0. Ana, 0 hanggang ta igsoon. Mo nang kanang napulo ka sugo gihatag, no? Para sa iyang katawhan, kung kita nahigugma sa Dios, kay siya may unang nahigugma nato, namatay siya para sa ato, gilangsang siya tungod nato, gidughang siya tungod nato, gipasaylo ang atong sala, pinaagi siyang dugo, napasaylo ang atong sala. Ang tanan nga napasaylo, musunod anang napulo kasugo, nga naapil dinha, nga nagaingon, ayaw pagbaton og larawan, atubangan ko. Okay, salamat. Salamat, Bro Lemuel Tibay. O karon, nahuman na yun ang ilang topic na larawan. Hapsay yun kaayo. Wala ay hait ng mga pulong naglinabugay dito ang mga hait ng mga pulong. Wala yun. Pahayagay ragi yun. So, kamunay mo timbang-timbang kung angayan ba, si kinsa may tuhan, o kinsa po sa pikas, o may tuhan. Kamu na lang mo timbang, mahikamot sa larawan. Bro Alan, palihog ko, trimos ko nga. Sikan, sa ano? Antes. Okay.